Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ria, 42 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmabdos karon nga dako na ko og edad og niagi na pod ko og tulo ka miscarriage. Arang inyo hisabtan, sugdan nako sa 25 anyos pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Oras na para mo inom og pills. Sige, pagkidi kag inom og pills, day. Oh, day, uy. Kay lisod nagmamabdos ko. Huy, pila na makakatuig nagsigig inom og pills, uy. Makadaot piya na. Mao ba? Ay, okay naman na siya nako, day. Pila ka tuig na ko nga nagsigig inom og pills pero wa man ko'y na-feel sa akong kaugalingon. Pangitag alternative sa contraceptive, day, uy. Kay basig dili na unyahinon ka mumabdos anak kung kanus amo ganahan. Di sad siguro, day, uy. Kung undangan sad din ako, mumabdos na hinuon ko. Hinumdumi baya ha, kaduha na ba ako nakuha eh. Mao nga, mag-amping na lang gid ko, nga dili ko mumabdos og balik. Day, ganahan ako nga na natay anak. Unyaan sa man, undangan na lang ako pag tumarog pills. Sige. Andam naman ka. Oh, sige. Dili na ta mag-control, Ernie. Nanambok man hinuon ko nga niundang kog tumarog pills. Karon na lang hinuon nga dili na kay ko magkaon-kaon. Unya kung naong gibugas pag yun. Tingalig nag-hormonal imbalance lang ko. Unsa man ning akong hikapan? Hala. Mura man og naay unod. Unsa man ka ni? Day, duda na ako no. Nakipikos. Unsa day? Pagpa-check up na lang siguro, diarrhea, uy. May pikos ka. Dok, sa ato pa. Dili lang ko mumabdos ani. Na may pagi. Mag-exercise ka. Mag-diet. Kinahanglan nga mulos yung kag-weight. Kaya nidako na gud ka. Okay, Dok. Hindi kagikan. Nag-jogging ko dong. Maningkamot ko nga mugamay para makaanak na ta. Dong Ernie, good news. Mabdos na ko dong. Maamahan ako? Yes! Niabot na gina nga akong gipaabot. Human sa akong pagpaningkamot nga mugamay, nalipay kaayo mi nga namabdos na gid taon ko. Maong nag-amping ko sa akong kaugalingon kay ikatulo na ni nakong pagmabdos. Unya, Dong Ernie, Dong matasa dong be. Ganun ka? Kayo ko yan dong. Pampasiga sa kong suga. Sakit kayo dong. Maraging kumot ang akong tiyan. Agay. Day, kinuha ko. Nagdugo man ka. Orsa. Dadon ka sa ospital. Sorry, pero
Wa na ang inyong baby. Unsa? Pero nga naman, Dok. Sabi na ko, okay na ko. Sadly, bisan og ni Luz naka-ugwait. Pero ang imong PCOS na pagihapon. O usa ni sa hinungdan nga dili safe ang imong pagmabdos. Ginoo ko. Sige lang, day. Hindi lang gyapon ta mo undang. Musuway lang gyapon kita. Mahadlok naman ko doon eh. Tingaling, makuhaan na po doon niya ko. Surrender na ka? Dili. Pangandoy ko ni nato. Iampo lang yun ni nato. Dong, 42 anyos naman ko. Tanaw ni mo. May chance pa ka ko. Naamang gani ko inailahan nga 50 na. Okay naman pagpanganak. Safe naman. Ay, maayo ang tagkatagan ng tag-anak ko eh. Dong, positive. Mabdos ko. Tinuod. Yes. Dubli-dubli lagi ang atong pag-amping, ha? Oo, pero dili lang gid ako malikayan. Nga mabalaka ko, Dong. Tungod kay katulon ako nga nakuhaan, dili malikayan nga mabalaka gyud ko sa akong kahimtang ug maawaw na sad ko nga magpa-prenatal kay dako naman kong edad. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, usa ka sa nakaingon ang pag-inom nako og pills nga naglisod ko og mabdos karon? Ikaduhang pangutana, ikaduha na ko nakuhaan sa wa pa ko mag-inom og pills ug wa gyud ko mahibaw kung unsay problema. Unsa kay posible nga hinungdan nga pirmi man kong makuhaan? Ikatulong pangutana, sa diyang nagmabdos ko ug nakuhaan, niingon ang doktor nga naa pa kuno di gihapon ko'y PCOS bisag nilos na ko og weight. Naa di gihapoy chance nga mamabdos bisan og may PCOS ka? Ikaw pa to katapusang pangutana. Baydi ka pin pa ko adtong katapusan kong nakuhaan. Karon 42 anyos na ko ug ni mabdos pa ko pag-usab. Taas-taas na ang katuigan nga nilabay. Dili ni kadelikado ang akong pagmabdos karon. Ilabi na gyud nga dako nako og edad. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o riba sa mong button sa 3rd floor QCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. That is according to Father Aloy. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Ria, 42 years old. Tungod sa iyang sunod-sunod nga mga miscarriages na abortion, may gudon taog na pa si Dr. Lourdes de los Reyes Atok, si Dr. Cora Quijano, Dr. Libay Intienza, Dr. Sarunada sa sugod, Iris Ruiz, musta naman mga ubigay ni natong mga kaila, no? So, ako lagi din pa rin kamutan, sa dili ko ubigay ni. Sumalang po sa akong may bala, no? Pero pasensya na mo, o di mo masatisfied. Mamaning kamot, ko po kung mga masatisfied mo. Hello, masatisfied mo sa akong tubag, no? Man butang ni Ria kung taga diin siya, no? Ako lang usabon ni pag-greet ni mga taga Toledo City, nga mga empleyado ni Doc Lu Musot, no? Mga si Ginaline Sarpul, May Rasul Mandi, May Alarsi, Ibe Apurado,
Miles Inglisa, ang mga Inglisa, si Randy Andrian de Gracia, Ana Marie Boiselio, ug mga taga May Abuhan, especially mga taga Leyte Office, si Winilyn, Ginilyn, Ilya, Jeffrey, Tilo, Ana Rus, and Mimusa sa mga tao nila ni Rani ug ni May, no? Okay, so going back to our sender, si Ria, may tuod kini siyang problema sa iyang reproductive functioning, no? So unang pangutana ni Ria, usa ka sa nakaingon sa pag-inom nako og pills nga naglisod ko og mabdos karon. Anong nainom man ka og pills kung ganahan pa ka mong mabdos? Kaya ang pills ba contraceptive pills? Contraception ba yan siya? Anti-nabdos. Pagpugo nga di ka magbuntis, walay fertilization may tabo, no? So expected na kung usa ka babae mag-inom og pills mo nga dili ka magdamdos, no? So murag counter ko siya, counter effect, no? Ingon nga pag inom na ko og pills nga naglisod ko og mabdos karon. Well, ug mohuno na kaginom og pills, posible na ka mabdos. That is if you have a healthy sex partner. Sakto po lang yang sperm count. So kung moinom kag pills naghambayan ng mga side effects sa mga contraceptive pills, ako ra ning enumerate, no? Masal kong balan, mag mood swing ang uban dali sa puton, nya ma-depress, nya kalitlag ka lipay, mag mood swing ba, nya mo gain og weight, nya kanang dili na dugon, mag aminorya, magsakit ang puson, nay usay man blood spotting, maglabad ang ulo, ang ilang breast murag sakit-sakit, tinder ba o gikapon, o niya murag kasukaon, murag gidagat. So mo na yung mga side effects sa pills, no? So, kung balikon, ang purpose ngano ang usa ka babae minom og pills para dili siya magbuntis. Kung ihunong na nimo pag inom og pills, unya na kay sex contact, posibleng magbuntis ka. Depende pod sa sitwasyon kung ang inyong pag sex contact around the ovulation time. So once again akong balikon nga ang normal menstrual cycle is 28 days or 31 days. Mga 14th day from day 1 sa imong menstrual flow mo na around that time, mo na ovulation days. Kung naay sexual contact during that time, taas ang tsansa. Di po kumingon 100%, ha? Mingon lang kung taas ang tsansa nga magkabuntis ka. So mo na akong ispika sa una nimong pangutana, Ria, no? Sunod nga pangutana. Ikaduhan na nako kuhaan sa wala pa ko mag-inom og pills. Wala gyud ko mahibaw kung unsay problema. Unsa kay posible nga hinungdan nga pirmi man kong makuhaan. Well, mao na yung panahon nga maingon ko nga go and see an ubigayni. Go and see ang ubigayni kay kailangan mahiling ka. Dahil ko mo maingon ko mao ni hinungdan wag gani ko kay examine nimo, kita nimo. So nga ang ubigaynecologist mao gani sila mga eksperto nga mga doctors to diagnose sa maning inyo. Wa man gibutang po nimong address oy, mo Tagalapu-Lapu City pa ka kay i-refer tagang Doktora Lourdes Atok. Wa man po ka maging tagdiin ka o tagasugod ka dito ni Doktora Saruna, no? Wa man pod. Basta kay naay ubigay ni dadapit sa inyo asa ka nagpuyo, man magibutang imong address, duol nga to para nga mahiling ka, ma-speculum exam o makuhaan kag history unsa man gyud angay buhaton, no? So ako mga tambag-tambag na ning ako, no, nga nanong dali ka makuhaan basin og inadequate ang imong uterus. Kini katuloy mo pangutana sa dihang nabdos ko og nakuhaan niingon ang doktor nga puno di ay gihapon ko sa PCOS, polycystic ovarian syndrome, bisag ni loss na ko og weight. Naday gapoy chance nga mo nabdos bisan may PCOS ka. Yes, naay chance mo nabdos bisag naa kay polycystic ovarian syndrome or mga cyst diha sa imong ovary. But bantayanan lagi. Ang tadi gyud pareha ang kataas ang tsansa sama sa walay PCOS. So mao na nga magpagalam gud ka og ubigay ni. Dali ka makuhaan, so there is a problem gyud. Ang akong karong gibuhat nako is more on advices lang, no? Di gyud ko makakuan mo unsa bagoy procedure nga sakto para nga munabdos gyud ka. And I expect, presume lang ko nga healthy ang imong sex partner. Ya healthy siguro kay na may fertilization na mabuntis man ka, o nga dili makaabot og 9 months, makuhaan ka. So there must be something wrong either sa imong uterus nga dili adequate ang lugar ang asa magdako ang baby or kulang sa nutrition or whatever, no? Sunod nga pangutana, 20 kapin pa ko adtong katapusan kong kakuhaan. Karon 42 nako ug ninabdos pa ko pag-usab.
taas na katuigan nga nilabay. Dili nakadelikado ang akong pang mangnabdos karon, labi na gyud nga dako nako og edad. Mga kani mga mito idara ng mga prime first time ang nabdos na agay taas-taas butang nato di po kumingon nga 100% taas-taas ang risgo nga naay komplikasyon later on, no? Because as we all know, ang menopausal age is mga late 40s, no? Ilan na edad mo? 42, no? Napakay mga pipila ka tuig nga di pa ka mag-menopause, late 40s and early 50s with the main age of 52. So around that time, ang usa ka babae mag-menopause. Kung mag-menopause ang usa ka babae, wala gyud chance nga magbuntis, no? So naman po yung mga pre-menopausal baby nga mga healthy naman po, no? Magdepende ra gyud po na sa sitwasyon. And I hope nga makabuog yung kag usa before ka mag-menopause. Go and see an OB-GYN para matambagan ka og sakto, no? Ayaw paglangan-langan kay everyday we grow one day older. Ugma na, one day older na kay ugma. Okay, so nakasabot ka sa speaker ni mo Ria ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga kung suliran ngadto sa mga abroad, no? Yung si Barliso diha sa Dubai, si Albero diha sa Qatar ba to? Basta sa abroad, mayong pagpaminaw o mga taga Europe, mga taga New Zealand, ibalo ko, mga taga Saudi Arabia, daghang kay maminaw na may mo chat nako. Mga atong masuking tigpaminaw diha sa USA, all over America, no? Na ay mo chat nako nga naminaw sila. Salamat kayo, sorry kayo dili na ko magritanan kay mahurot ko na kong oras. So, once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa pagpaminaw niyo sa programa sa Armen. Tas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Armen. Daghang salamat ug maayungan. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Elise. Pa, mangumpras ako. Sige nak. Pag-amping. Unsa nam sa kay tuyo ani ay. Yes? Asa ka? Niya pa ko sa bahay, padong kumulakaw. Kubalanta ka? Ha? Padong na lagi kumulakaw, uy. Mo gani. Pagdali na gani diha. Di na gawas. Unsa? Ikaw ba, wagit kay lingaw, no? Di ba na ka magpahibaw nga naadi kas gawas? What if ako dito? What if natuog pa ko? Teka na sa nimog what if, soy. Ang importante, nagkuyog karon. Gulit og mayo. Ha? Hoy, hoy, hoy! Magpakusog na sad ka? Ayaw, Jairus, ha? Ay! Jairus pa! Ay sus! Palagot-lagot ba ka? Pero if I know, di kiling sa kandoy. Siyempre, no? Pero makalagot lang, good kay sungugan kaayo. Nagsalik siya, kay nahibaw siya kung unsaon niya na maulian na dayon ka. Pag ikaw sad, kamay paray, maulian na dayon ko. So hitaw na kayo ng imong best friend mo, ay. Ouch. Sakita pa minahos best friend, uy. Wag kay plano mo sulti na yangan. Nakagusto ka niya, girl. Wa, day. Mas prefer na ko nga ingon, ani. Dili ko gusto nga magubaon niya ang among friendship. Okay, bahala ko. Basta ayaw lang yun ko badong ko, ha? Nga magmahay ka, kay huwag ka magkasulti niya. Okay? Noted, girl. Uy, babay. Mata na, uy. Mata na, uy. Sa mukha ni mo, eh. Sabi, pa, hit-hit pa kayo. Kadlaw na, uy. Mata na diha. Sige. Dili ganit ka mo mata. Gitikon tagag mayo. Ha? Uy. Di gin mo mata, ha?
Di. Hoy, Jairus, ayaw ba? Ayaw lagi. Sakto na ba ikaw mas bagong tikaron? Unsa man ituyo ni mo, oy? Pag ailan haping mi. O pakuyugan kanila ni mama. Ay, wow! Ganahan ko, ana. Ah, sige, paabot ako kadita kay mangandam ko. Ah, abti ka. Sige, pagdali. Salamat kay ni Uban kit kaday. Bisag last minute na may nakapahibaw ni Bo. Ay unsaon nga kalit-kalit man sa guning desisyon na mo, good. Okay ra, tita, uy. Timing man sa nga, wako'y duty. Maunggo ra gid kaayo ko. Ug usa pa, kamo na gud akong kauban. Pamilya na po ang akong tan-aw ninyo. Ay, unsaon man sa guni si Jairus, na awahin na pud kaayong nagpahibaw nga may gusto di siyang ipaila-ila na mo. Mao gusto niya nga madayon gid ko no aron na makabanding namo siya. Ha? Sikin sa man? Hi, babe. Oh. Tita, hello. Babe, si Elise ako mang best friend. Liz, si Ashley, uyab na ako. Uyab? Wag na, nauna na ko. Da, lami alagi lumsan sa duha ganina. Masyakit. Sobra. Sa tinuod lang. Nag-asyong bayasad ko nga naibot ipasabot ang iyang mga lihok diri na ako. Amo nag-iingon mo. Assuming lang gid kayo ka, girl. Ay, kabisi na ni Jairus. Pila ka adlaw na nga, wala siya manawag og magsamok-samok na ako. Sa una, hapit kada adlaw mangita. Karon, busy na kay siyang uyab. Bahala siya, eh. Ako pinimo. Pangita kag uyab aron mapisik ka. Asa man sa kumangita? Dali. Matadagag account sa usa ka dating app, ha? So, girl, mauro tibuhat nimo. Swipe lang nimo kung di ka magkauyan. Okay. Thank you, girl. Wait. Girl! Si Ashley man ni? Ashley, ha? Ang uyab ni Jairus? Oh! Time pa. Ano naman ni si Dininga naman ni si Uyab? Kinahanglan may baw si Jairus, ani. Elise, di lagi na tinuod. Dili siya may nagbuhat, ana. Ha? Kinsa man di ay? Ambot lang. Inosente ra kay si Ashley para moapilan ng mga dating app, eh. Jairus, mas maayo man gud na kumprontahon nimo siya. Di na lagi kinahanglan. Pero Sakto na. Ay, nagdauta si Ashley na ako. Kung dili ka gusto, na kita'y mag-away. Jairus. Di siya matuo. Oh, ka na may ipakita. Ha? Kini, Unsa man na? picture ni Ashley o iyang laing uyab nga nag-kiss. Ubi ko no? Oh, diin man sa ninimo. Sa may company nga gitabuan sa iyang laki. O, nakurot na lang ko, girl, nga nagkakita niyo. Mauto! Bisan na ako sila. O, kumpiyansa na si Ashley kay wap siya makailan ako. Daan pagid lagi ko. Sikreto ra gikitog labok no bayhan nada. Siya ro na magdili pa mo tuo si Jairus ani. Karon, mutuo na gid ka? Elise, please. Sakto na. Jairus, Sakto na si imong pagdaot ni Ashley. Naibawan ko ba? Ganong imo ning gibuhat? Kaya nagagusto ka manggod na ako. O gusto nimo nga magbuwag ni? sobra naman sa ka, Jairus. Ang nga naman.
Dili tinuod nga nakagusto ka na ako. O tinuod! Na in love na ko nimo. Dugay na. Pero wa ko'y planong dauton ang inyong relasyon. Kinahibaw ko nga bisan pagwa kay uyab. Dili mahitabo nga mahalon ko nimo. Kay best friend ra ko nimo. Oh, Ako ni gibuhat ni giprotektahan ti ka. Elise. So, kay ba di ay siya nga na-inlove ka niya? Oh, girl. Oh, nya. Sa may plano ni mga girl. Maglikay na ko niya. Bahala na siya. Oh, Elise, nagunsa man ka din eh. gusto kong magsorry nimo. Kalimti na to. Pila na kabuan ang nilabay. Gikalimta na punto na ako. Hasta ba ko? Kalimtan na nimo? Kaya ako dili na ako kaya nga kalimtan ka. Mahimo ba, Jairus? Sakto na, bi. Magsige kag pa-fall na ako, pero kung madagan ni ko nimo, pasagdan ra ko nimo. Dili ko nimo sauon. Sakit-sakit lang kas dugan. Elise, sorry. Pero gusto lang ko nga mabalik ta kung unsa man ta sa una. Dili na ko kayang mawakan ako, Elise. Okay, sige. Nahibaw ka nga dili di ka maantos kay gawas nga mahal ti ka. Best friend ti ka. Pero, dili di ka ma-awkwardan. Ambot lang. Hindi lang ako naon nga nakay gusto na ako. Ganun ako pumasad ang imong nagustuhan, eh. Ambot lang. Kay kung makapili palang taog-tao nga mahalon, dili ikaw ko mahalon. Pero sa akong taman, sa baday na ako nga na in love ko sa akong best friend. So, friends na tabalik? Best friend. Nigaan-gaan sa gyud ang akong pamati nga nakasulti ko ni Jairus sa tinuod. Pero medyo na ay awkwardness nga ma-feel namo sa usag-usa. Pero mula baw lang gyud ang kalig-on sa among friendship. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.